Hello mga tats. Ulit ta karon kay Domingo perti mingawa. So wala mabuhat tong isda karon. Ako ipakita sa inyo kung pila ka bangka wala mabuhat. Kana tanan nga makita niyo mga bangka mga tats, balik 14 na kabuok. Wala jud na mahabuak kay Domingo karon kay minus ang buyer. So atong himuan na ato sa nang i-ice kay para ugma na atay balikon nga pangwarta or pamugas. Tan-awa niyo ang Peaceport perting mingawa, di ba? Ultimo taon naglakaw-lakaw wala. Ako lang siguro ang naadya. Basta Domingo mga tats, ingana jud na. Wala man tay isda madala nga bangse, pero naatay kilawon di ara. Wow. Oh. Mao na to sa danon karon mga tats kay Domingo. So mag-relax ta. Kay ugma pa ni tiwas ng isda. Onya, mo na sa to kay magkilaw pa ko sa balay. Siyempre, matik na. Nanata sa itong balay. Mao nang gipagunit ako sa kong giaga kong isda. Kay siya ang ako palihokon ana. Kay di man kumuliho kay siyempre nakailis na mata og nakaligo na ta. So, ato nang himuon ang pagkilaw ana o pag-ihaw. Ato nang sugdan. Tara, obani ko ninyo. Og pagkahuman mga tas, nahuman naman tog kilaw, siyempre dili jud na mawala ang ako ang vitamins. Mao na silbi alalay sa akong lawas mga tas og alalayan pa natog kinilaw. Basta Domingo mga tats, naara jud ko sa balay ana. Mao nagabanding ko sa akong mga pamilya mga tats. Kay tagsa lang nato masabay ang atong pamilya nga taas nga oras. Unya, amo sa ning itagay kay lambi ra ba kay ning kinilaw. Kita-kits na natapohon mga tats.